Sabay sa kahanginan. Hello! Maayong adlaw mga bata. Kumusta ang inyong pag-eskwela, kauban sa inyong pamilya, sa inyong panimalay? Ako, si Teacher Gemma, makig-uban kaninyo aron makatunan ang mga pagtulunan karong adlaw. Nga anaa sa inyong buhatong papel sa mother tongue sa unang ang-ang. Palihog kuhaa ang inyong buhatong papel, lapis o krayola. Andam na ba kamo? Tara, magsugod na kita. Karong adlaw atong hibaluan ang leksyon sa unang ang-ang sa MTB MLE, ikatulong quarter, ikatulong buluhatong papel, mahitungod sa pictograph. Katuna nato dinhi unsaon pag-interpret o pagsabot ang usa ka pictograph. Niini nga leksyon, inyong masabtan kung unsaon pagbasa ang usa ka pictograph. Magdibuho usab kamo og mga hulagway sa pictograph. Ug mabati ang kamahinungdanon sa pagbasa og pictograph. Apan sa dili pa kita mo padayon sa atong leksyon, kay balo ba kamo kung unsa ang pictograph? Unsa man ang pictograph? Ang pictograph maoy usa ka graph nga naggamit og mga hulagway o simbolo aron mapakita ang mga datos o impormasyon. Ang pictograph maoy usa ka simple ug saktong paagi sa pagpakita sa daghang mga datos aron mas masabtan ang konsepto nga gusto nimong ipakita o ipadayag. Ang pictograph adunay tulo ka parte: uluhan, label, ug hulagway o simbolo. Ang uluhan mao ang gihisgutan ug makita sa ibabaw nga bahin sa pictograph. Inyong makita dinhi sa pictograph nga ang gihisgutan mao ang mga tanom ni Nanay Rosa. Ang label mao ang ngalan nga may datos ug makita sa kilid nga bahin sa pictograph. Dinhi sa pictograph, ang bulak ug kahoy mao ang label. Ug ang hulagway o simbolo mao ang gigamit nga mga hulagway nga nagpakita sa mga datos. Aron masabtan ninyo ang pagbasa sa pictograph, atong buhaton ang unang buluhaton. Uka ba ang inyong buluhatong papel sa ikatulong nga panid para sa unang buluhaton. Magdungan kita pagbasa sa direksyon sa buluhaton usa. Tan-awa og sabta pag-ayo ang pictograph. Lingini ang letra sa saktong tubag sa mga pangutana. Ania ang pictograph, tan-awa kini pag-ayo ug sabta ang mga datos nga gipakita. Ang unang pangutana kay, bahin sa unsa ang pictograph? A. Sa pagkaon, B. Sa duwaan, C. Sa prutas. Tama mga bata, ang saktong tubag kay letrang B. Bahin sa duwaan ang pictograph. Ang ikaduhang pangutana, kinsa ang adunay duwaan? A. Si Ben ug Ted, B. Si Nene ug Nena, C. Si Yaya ug Ate. Tumpak ang saktong tubag kay letrang A. Si Ben ug Ted ang adunay duwaan. Ang ikatulong pangutana, pila ka buok ang duwaan ni Ben? A. Duha,
B. Tulo. C. Upat. Husto. Ang tubag kay letrang C. Upat ka buok ang duwaan ni Ben. Ang ikaupat nga pangutana. Pila ka buok ang duwaan ni Ted? A. Unom. B. 5. C. 4. Correct ang inyong tubag, mga bata. Ang saktong tubag kay letrang B. 5 ka buok ang duwaan ni Ted. Ikalimang pangutana. Pila tanan ang duwaan nila Ted ug Ben? A. 8. B. 9. C. 10. Sakto. Letrang B ang tubag. 9 ka buok tanan ang duwaan nila Ben ug Ted. Very good, mga bata. Hinaot nga daghan sa inyo ang nakakuha sa saktong tubag. Adto na usab kita sa ikaupat nga panid sa buluhatong papel para sa ikaduhang buluhaton. Andam na ba mo? Magdungan kita pagbasa sa direksyon. Tun-i pag-ayo ang pictograph. Lingini ang letra sa saktong tubag sa mga pangutana. Tan-awa og timan-i ang mga datos nga gipadayag sa pictograph. Ang unang pangutana. Unsa ang gihisgutan sa pictograph? A. Paboritong utanon sa mga bata. B. Paboritong prutas sa mga bata. C. Paboritong pagkaon sa mga bata. Tama, mga bata. Ang saktong tubag, letrang A. Tama, mga bata. Ang saktong tubag kay letrang A. Paboritong utanon sa mga bata ang gihisgutan sa pictograph. Ang ikaduhang pangutana. Pila ka bata ang ganahan og kalabasa? A. 3. B. 4. C. 5. Sakto. Ang saktong tubag kay letrang B. 4 ka bata ang lamian og kalabasa. Ang ikatulong pangutana. Pila ka bata ang ganahan og talong? A. 2. B. 4. C. 3. Tumpak, mga bata. Letrang C ang saktong tubag. 3 ka bata ang ganahan og talong. Ang ikaupat nga pangutana. Unsa nga utanon ang kinapaborituhan sa mga bata? A. Talong. B. Okra. C. Kalabasa. Husto ang inyong tubag, letrang B. Okra ang kinapaborituhan nga utanon sa mga bata sa unang ang-ang. Ang ikalimang pangutana. Pila ka utanon ang ilang paborito? A. 2. B. 3. C. 4. Tama ang inyong tubag. Letrang B.
Tulo ka klase nga utanon ang paborito sa mga bata: talong, okra, ug kalabasa. Good job mga bata! Nahumana kita sa ikaduhang buluhaton. Aron mas masabtan pag-ayo ang pagbasa sa pictograph, atong tubagon ang ikatulong buluhaton. Atong basahon pagdungan ang direksyon. Sabta ang pictograph ug tubaga ang mga pangutana. Isulat ang saktong tubag sa badlist. Tan-awa og sabta ang pictograph. Isulat ang saktong tubag sa badlist. Unang pangutana: unsa ang uluhan sa maong pictograph? Sakto! Ang uluhan sa pictograph kay paboritong kaliguanan sa mga bata. Ang ikaduhang pangutana: pila ka bata ang gusto maligo sa Aqua Azul? Tama! 6 ka bata ang gusto maligo sa Aqua Azul. Ikatulong pangutana: pila ka bata ang gusto maligo sa VSU Garden? Tumpak! 10 ka bata ang gusto maligo sa VSU Garden. Ang ikaupat nga pangutana: unsa ang kaliguanan nga daghan ang nakagusto? Sakto! El Fresco ang kaliguanan nga daghan ang nakagusto. Ikalimang pangutana: pila ka kaliguanan ang gihisgutan sa pictograph? Husto! 3 ka kaliguanan ang gihisgutan sa pictograph: ang VSU Garden, El Fresco, ug Aqua Azul. Very good mga bata! Nahumana kita sa ikatulong buluhaton. Hinaot nga nasabtan na ninyo ang pagbasa ug pagsabot sa usa ka pictograph. Sa dili pa nato tapuson kining atong leksyon, tubakon usa nato kining mubo nga pangutana aron mahinumduman nato ang konsepto. Basahon nato pagdungan ang direksyon. Sabta ang mga pahayag. Lingini ang letra sa saktong tubag. Ang blank usa ka graph nga naggamit og mga hulagway o simbolo. A. Bar graph. B. Pictograph. C. Line graph. Ang saktong tubag kay pictograph, letrang B. Ang uluhan, blank ug hulagway mao ang tulo ka parte sa pictograph. A. Label. B. Numero. C. Linya. Tama! Letrang A, label ang saktong tubag. Ang uluhan, label o hulagway, mao ang tulo ka parte sa pictograph. Ang pictograph gigamit aron mapakita ang blank. A. Mga nindot nga hulagway. B. Mga datos nga gipahayag. C. Mga numero.
Ang saktong tubag kay letrang B. Ang pictograph gigamit aron mapakita ang mga datos nga gipahayag. Ug dinhi natapos ang panid sa atong panaghisgot bahin sa pictograph. Manghinaot ako nga daghan ang inyong nakatunan karong adlaw. Padayon na ang pagtubag sa uban pang mga buluhaton nga naa sa inyong buluhatong papel. Bye-bye!